Nay, sama ka padulong. Ato ko mo sa akong uma. Ganun naghilak man ka, Nay? Isakitan ko sa akong kabaw nga namatay. Kaya ganun namatay man imong kabaw. Gitugoy ra na ako sa kuan kasagbutan labong. Oo. Pag adto na ako, diwal na ang dila sa akong kabaw. Nya. Hindi na gin matabang. Naglubog na siya. Kanos apa man namatay, Nay? At buntag sa Sabado. Ay, gahapon lang. Uro beto akong katabang pagkuhan. Sa akong pagpa-eskwela sa akong anak. Amo oro to'y katabang sa pag-eskwela sa imong anak, Nay? Okay, wala namang kwela. Katabang ako naman isa ng naningkamot para maka-eskwela akong anak. Manday mong bana, Nay. Wala mo. Ha? Wala. Wala kay bana. Pila magabok imong anak, Nay? Sara. So maoro to'y imong kaabag. Oo, katong akong kabaw kay kuhaunon man ito pagbirada. Kung kusog man kayo tumubira, mo to'y kuhaunon pag kuhan bira. Ang bahin niya, mo to'y akong tigong-tigong kay padala na ako sa akong anak. Sa eskwelahan, kaya daghan siya project o kuhan yung boarding house nga. Mayroon nun. Ano kadakos problema? Wala na ko kuhan karon masaligan. Adto pa sa uma niya. Mahuha ko sa agi-starin. Wala na ko'y makargahan. Pila na edad ni mo, Nay? 54. So karon Nay mo na imong gikaproblemahan karon mo dayng nabantayan ta gay Nay nga gahilak din ka. Kay wa pa jud ka move on sa imong nahitabo sa imong kabaw no kay mao ra man to imong gisaligan. Oo, sakit ka akong buhat na wala akong kabaw. Muragod akong gisaligan sa akong paningabuhi. Sus. Yun, hilak mag-akong anak kay mura pinaka-pa-eskwela sa iya. Ilan na may grado sa imong anak karon Nay? Third year high college. Third year college na ikaw ra jud nag pa-eskwela sukad sa ano? Sukad sa elementary. Oo, nya katulad yung nga kabaw imong gikuan. Oo, kadtura nga kabaw akong ibira-bira sa ibira na ako sa uling. Kay mga uling mapukugikan sa uma. Mabira ko uling noon para uling na ako sa balay. Ikan ko sa uma. Kaya makadugang-dugang og guan. Padala na ako sa akong anak sa eskwelahan. Kaya daghan sa project bayro noon. Nya karon no sa dako jud kay nang problema na iba. Ay, wala nang ikatabang sa una kung mag-uling ko. Dili na ako kuha ng kahoy ko. Kay bugat man kaayo. Sakit na ako abaga. Bagpasan. Oh, kay sa imong pagidaron Nay, usa pa babae jud pug ang buhat. Oo. Nakatira kong kabaw mo akong gisaligan. Niya akong mga saging. Dili. May na po kay bunga. Ang imong mga saging Nay. Kalindaan naman. Wala na ko kay hinlos akong umakay. Sige naman ako pangitag kwarta. Panguling. Ang imong kabaw karon Nay, naman imong gilubong. Ha? Ito bunga. Taga-asa man ka Nay, taga-dire ra ka? Nada taga City. Taga City. Nya karon Nay, pila may halin na imong saging? Barato naman karon ng saging. Tagpila man kilo anak? Kuan man ni siya kanang sani RSI. Tagpila man kilo anak Nay? Kuan na lang na siya. Tag 17. Bana-bana nimo pila may halin anak? Mga gatos sa siguro na. Sige, anay na lang Nay. Ako na lang palitan na imong saging oh. Oh. Para dili na na agto nimog layo oh. Duhata Nay. Ako na lang palitan ni ha. Manila lang ni makaabag-abag sa imong kuanay oh. Imong anak. Unya karon Nay. Palihog ra ko pre. Oh. Sige, dawata Nay. Salamat ni sir. Oh, nya karon Nay, napa ko ihatag sa imo ha. May na lang ni Nay ha, imong pangkonsumo Nay ha. Oh, naibugas na iyo.
Natay grocery nay. Ha? Oh. Salamat, sir. Sige ra nay. Gampo lang sa Ginoo nang muhang nakuan nga kabaw na ya. Sing kaluyan ta nga makakuan na kas kalisod no. Oh. Nya nay, di na may magdugay. Karon nay namay mo agi diri pang pasero ano? Oh, agi man tong akong kuan. Kung pag umangkon diri Oh, imo na lang nang ikarga nay ha. Og nay mo agi nga pang paseroan mo. Sa kuan na lang ka ha. Oh. Imo lang ikarga. Nya nay, mao ra to nay ha. Oh. Di na may magdugay. Oh, salamat, sir. Sige, agto sa amin nay. Oh.